Hello guys. Wa mo nang utana. Na eligible naman ako sa stars o nya murag eligible naman ako ang reels. Pero nganong wala ko ka monetize? Anong wa ko sendi og money? Oh, basta hindi sendan ka ha. O nya wala ni mo na open ni mo email. Mo send nag email. So akong tubagon karon ano man bisag na eligible na mo stars o reels dili stars o reels nga nung bisag eligible na ka sa stars sa imong vlogs post nimo o sa reels anong wag yung ka-monetize eligible lang ka pero naa siya murag minimum no nga kinahanglan makaabot og $100 usa pa nimo ma-withdraw, usa pa nimo ma-claim, usa pa nimo makuha, no? So kung wala pa kakaabot og $100 basin na kay niabot na sin para sa kuha $4. Oh, syempre wala. Dili tanan guys nga na eligible sa stars nag-monetize na. Pero na ko'y kaila kaniya wala ni insert naka-monetize na siya kanya kadot siya o pila to 1,500 not big pero magsugod na sa gamay kuha gani wag ko kakuha so may siya nakasugod na siya og kadawat no nakakuha na siya maka-withdraw na siya ako nakakita ra ko sa papel pero wa pa ko kadawat og ingana kinsa kung naay nakasuway din na paibawaan niya ko maka-withdraw man gani ko akong ipakita unsaon pero di na ko ipakita ang amount ha ako na to no kay ang uban ng utana magod nganong wa pa sila ka monetize bisag eligible na sila